Okay mga idol, naay na ngay katahuran diri sa gawas. Unya pagtanaw na to mga idol si Bay Ramon. Abi na ko nagdasyag banakon ni aksyon ko kabalaka hinuon. Unsa na bitin na bay? Ha? Ay haling dali diri bay dali. Maayo na lang gani mga idol ka interior sa motor para haling ko niya mga idol. Unya nasa gitawag sa ibabaw mga idol. Nagdala dig backup nga tiki-tiki warrior. Wala sa ni kumpiyansa tawhana, ligon sa kay ni siya dipinsa. Kay kung mahubog siya, syempre naitik tulak sa iya ha. Abi kung bitin na imo gida bay? Si Bay Ramon akong gingnan basig bitin gito iyang gidala. Kay base naligmatara ko ba? Pero si Bay Ramon pinura kayo iyang katawa. Bay, kani kagikan? Nagkataw sa punungan, bay? Si kisa may namatay ito si Kuan? Gumir. Si Gomer? Karon day ang katapusan day? Karon. Ako lang hatod da ang kwarta kay di na ko hatod mawa niya, dili mawa niya. Mapalit og tiki-tiki. Alin niya, magspido ta. Sodre bay, sodre. Asa mo ko si Kuan, Boss Birhel? Agoy, si Isbirihel man dahil ning tawhana. Isoy pod ni siya. Okay kay Boss Birhel oh. Ali diri Boss Birhel. Iyang takudadan og manok mga idol. Kaya mo untang tuwaon. Pero sunod na lang, kaya langanin siya. Ito ate ko muna, manok bahay na ako muna ko. Makalingaw ta nga. Puno-puno ta lingaw ta daw tago usarap o para. Lami to tuwaon nun ta. Sunod na lang to eh. Ano mo siwo ba kay? Niyong buka, hibay na ba ito dagat? Adi sa kumo. Kuan ayaw, matugdag man ang ayaw. Magdagmanok sa dagat di sad maayo. Pungko Isbirhel. Tong amigo Isbirhel. May punto sad ni si Bay Ramon. Alangan naman og dadon ang manok sa dagat unya adto tuwaon. Na, malaan og seafood sinuon. Ito lang ito sa katapusan. Inom ko kay Pwede sa kong palabig kay maghatod sa ko kay nagdamog batong 5 years yung giinom ito. oh ko dili lang kong Pila raman ka kuan, baso imong na dimdim nito. Pat kasyatra ko. Pat kasyat okay. Pungko Isbirhel, ari. Pungko dia kay magstorya-storya sa gamay. Kaya interview sa to ning unsa inyo nabisihan rong adlaw. Kuyog po ni si Isbirhel dito, hatod ka punungan. Adito sila ni una ko siya po ni pulipot. Namakas na ning duha ka amigo na to sa katapusan mga idol. Aw, solve na day kay ni sila karon. Unya pagkauman imnandayon. Inugtuba. Okay kayo. Tanawa daan ko pa. O unsa may gibirahan nimo nga to bay kining humba, ginagmay, ilagpad. Italawan ang talang klase bay. Upat ka klase ng utok ato. Unya samtang nagbinahugay na, upat ka klase ang gibirahan ni Bay Ramon. Para na mangutana, naapod sa ikasturya kung sila may atong putahia. Humba, unsam to? Unsa na estubado bay? Murag klase o Nilagpad? bisado ba nga iluga? Sus lamia to bay eh. Sus, pag-ara ko sa humba, lata mo kayo. Stilan. Ano dito dito hiwa o dahil yung humba. Duha ka humba. Usa ka supado, ako tigisa kuha. Wala ka magdag para sumsuman na to bay, ngilad man bay no? Unya si Bay Ramon akong gikomedyahan nga wala ba siya gisipti nga gikan sa katapusan para among sumsuman. Si Bay Ramon aksyon katukan ngilad ko na ingon ang mga katiguangan. Ngilad gikan man sa katapusan. Di ba Isbirhel? Kung pista no, ako Pero kung adto ra dito mag-inom, pwede ra magsumsuman. Ato lang dito. Oh. Makasumsum ra ta. Okay. Ug ning tungura mga idol nagsambot nami og unsa among inumo. Unya sa tuba dili lang sa kay akong lubot nagbasa. Tinuod gid ang panultihon nga ang tuba layo sa sakit pero duol sa igit. Unya karon na ikog magugkin sa ilang sugoon kay pulos naman ni edad-edaran in taon. Mao na lang ni atong himuon. Magbato-batupik lang sa takaron. Pagpik no bay. Ano, pagpik. Bato-pik. Uy, gunting mo nagpapel. Gunting, papel, o bato. O, sige. Okay, sige, papel, di mo palit. Sige, bato, pik. Gunting, pil, di ka. Maayaw mo na yung ganing duha ka bato. Oh. Nakadaog si Bay Ramon sa bato-batupik mga idol. Unya si Isbirhel mao na hatsoy in town. Abtik po di kay ni si Isbirhel mga idol. Dili po din siya magpalupik ni Bay Ramon. Basta tiki-tiki sugot ra ni dayon. Ya pildiro mo ka wata may mo na ikagim palit ito. Unya ni sinya siya nga wala pa siya kaapot ni balik dayon siya. Na hastang haka.
Ingon ani na siya mga idol. Kung tiki-tiki na gani na isugo, dalira kayo makatando. Pero ug asawa na gani na manugo, mudayon na yung lingo-lingo. Unya mao pagi ako pag-istorya ni abot ayon ba. Unya si Bayramon gidawat na yun niya. Naadlok sa ni siyang mabuak basin unyag matagak. Unya wadi daghang istorya sugdan na nato og kanta-kanta. Si Isbirhel ni Plastar na. Nakauyab na kuno ni siya. Naadlok siyang biyaan ba? Ambot og tinuod ba? Tanawara, nahadlok jud siya. Unya akong gingnan si Isbirhel mga idol nga ayaw lang kayo na tinud Kay si Bayramon, kahila ko na. Si Isbirhel hadlok biyaan pero si Bayramon gibiyaan na gid ay siya. Nah, pastilan, Bayramon labihang guula. Kay gibiyaan na giday siya siyang asawa. Ug sa dihang ni kanta na ko mga idol, si Bayramon, grabeng hilaka. Wala na lang tabo padungga, basig mo apil mo hilak ba. Ako pang tanon giti ka bay ngano gid nga makahilak ka sa kong kanta. Duha ka kanta kung nabantayan nimo nga muhilak jud ka sa kong duha ka kanta bay ngano man. Minaw bay. Mahinom ko sunang panahon bay. Nga ang taong daw ko bay nga dili maayo gibuhat niya sa tao mo kasi ang daw ulang. Mo na mahinumdum ko nga ang tao nga dili gusto makahat og sa katungod ang balaod imbes ang balaod mo tinuod mo mases hatik kini mo sa patag sa katawo mo maghata og suko sa maong tao kay ngano makasaha na lagahat kitungod. Ang mga tao nga mga kabos mga pobre daw-daogon kay sila ni labo kasi sila na mao tong kantaha nga hukmi ninyo ako katong gikanta nako permiro mao to siya mao tong kantaha kay balaod mo may gamahan sakto sad siya pero mao na tong ikaduhang kanta nga makahilak ka katong mabugnaw ang lasang kay na naman siya sa lasang nagpuyo puyo lang lasang kung tago na siya og dakpon ka dakhadlok na dakpon tinuod bay no Nah, Baymon, wala dyan na nakutuyo siguro, kapayason lang dyan kayo na imong mata. hukmi ninyo ako dayon mabugnaw ang lasang siba sabi nyo bay musuti lagi ko mo dali kong istorya mo ikaw may taas mo ka mga screenshot utok ikaw master ikaw na ito ka ako sino udango ko mo nang pagkakano kayo pagkatao may ka ako pong pagkamayo itagad ako diyan sa nimo titubangan ako mong kayo may problema na ba Jesus sabi mo bay matiyan ka kaya kung ikandang doon ko mga agas ko ulo tungkol nahunom ko sa mga panahon nga di ko gusto dagmalan ko. Di sa ko gusto dagmalan sila. Di sa ko gusto managbalkin sila. Ay gusto ko magpinanggaay, magtinareta. Ay magbuhatig na utang. Mao sa tinuod. Nasa gid ni si Puntos Bayramon di ba Isbirhel? Mao na gyud. Nay punto ngano nga kuan? Supportive sa kay ning tawana. Mao di ay nga porti nilang amiguha. Unya ako silang gistoryahan nga kanang muhilak ta. Dako kay na ikatabang sa atong dughan para atong kasing-kasing ba ang kaguol makuhaan. Ang kanang muhilak tabay dako kay ni sa katabang stong kasing-kasing. Tinuod din. Kay ngano? Lipin nila. Napagawas na imong gibati bay. Ay, Manoy Cristepe, burasa kag correct na. Pasag din na lang huguin ko pisot. Kaya ang dughan ni Bayramon naghuot. Ay, si Bayramon buram sa nagdramaturgo sa DYHP, ay! Manoy Cristepe, ay! Patumalan ako nagduga sa lapo si Bayramon. Nah, utro pa mo sa daig kang bugal-bugalon ko pisot. Nga, ay!